Sudah tahu ba? Live ni Day. Tubig, mani. Mana? Live ni ha? Di na. Oo. Makita ni mo mong naong Day. Live ni ha? Asa naman ka? Muli na ka? So karon live na jud taron adres sa Day Kabkab nag-fans day. Day Kabkab nagdakag ballpen diha para imong sign. Pagkuan na. Hi dear. Ate Chapa, shout ni Ramil Hamura. Hello Ramil Hamura. Kumusta ka na dong? Stay healthy always. And Ma'am Pearl And hello po dear Pearl sa US. of United States of America. Hi. Ingat kayo dyan. Ingat kayong lahat dyan. O dire naman. Oh, hi. Kanay sa imong camera picture. So Inday Kabkab here is live. So sa mga fans ni Inday Kabkab, come here and experience the Inday Kabkab. Pwede ko pa kung dear. Nakabog ka mo. Oh, selfie. Oh, dire selfie. Selfie nga live. Dari ta mo lang Thomas. Kuan to. Ginsam tayo mo na nanay? Kuan. At taga dire ra jud ka? Ako sa mga... Ah, so dire jud ka. Ikaw... Ano ko ba? Butan mo. Butan kita. Magsilpi sa taba. Selfie sa mo. Selfie. Kamusta mo? Kumusta mo? Okay na mo? Oh, mga fans ni Inday Kabkab nagtipon-tipon na sila para sa Grand Fans Day ni Inday Kabkab karong adlaw kay ug mga adlaw muuli na si Inday Kabkab sa ilaha. Oo, di ba mga fans ni Inday Kabkab usan ako diyan. So once again po, we are here live at in front of Davao City Hall para po sa Grand Fans Day ni Inday Kabkab. Ang daming tao. Punta na po kayo rito para magsasay na po si Inday Kabkab ng mga autograph. Why? Mga urasa din. Nag-agad na ko aning Inday Kabkab kung isang urasa sila manayaw. Nayaw ni sila ron. Darang Kabkab Juniora. Ano ang Juniora? Oh, Juniora Kabkab. Gigutom in taon ni ko. Ganyan na pa in taon ni si Iglakaw. Hi! Ako sa ni ibutang in taon akong kuan nangaon lagi in taon mi day. Dito sa katong kusina Davao, Kusina Davao, lami kay day. Tapos nakay dito kay dili kay sila mubutang og betchin. Ako tong gi-interview katong ilahang usa sa mga cook nila. Hello ninyong tanan, Charing og Inday Kabkab, maayong pagkita ninyong duha from Verdadera, Elevera, Ellen. So kani po mga fans ni Inday Kabkab nga Pati sa mo Ate Charing, kamo man duha. pero ang atong kuan karon si Inday Kabkab kay si Inday Kabkab tagsa rin mo arig Davao. Oo, dere mga fans ni Inday Kabkab. Ako sa ni kuan na. So once again po, Grand Fans Day ni Inday Kabkab. Ayan. So ang kuan day andamang bulpin. Busy guys Inday Kabkab. Busy guys. Asa ko mugikan day. Ato sa interview. Sa asa mugikan? Sa landmark. Uy, sa landmark. Asa na dapit? Doon na dali. So gikan sila sa landmark. Gusto lang sila magpa-picture sa atong woman of the hour today. Walang iba kundi si Inday Kabkab. Guwapa kasi Inday Kabkab, no? Guwapo lang po yan. Guwapo. So, alas 7 gabi, inaani dire mo yung makitaan. So, thank you so much, dear, for... Sige na, okay na mag-good. Oy, di man ko ka makita ni Mayor Sarah. So, kani si Inday, nanimba ni sila gikan. Yang bana, di ba? Taga-asa mo sa Davao, Day? Ay, Ate Cha. Taga-Samal mi Ate Cha. Hala, Samal. OMG. Ikaw ra jud akong gitabo. Nangari lang jud sila tungod Inday Kabkab. Di ako pirmi, ako din, ha? Ate Charing di ay. At naara ko pirmi, Day. Kani si Inday. Di pa kamulig Cebu. Kani si Inday Kabkab, muna atong pahinungdan kay panagsara ni siya diri. O kumusta imong pintado? Unsa may unsa ka dong? Unsa man imong gid? So nagpondo karon diri ang mga tao para makasaksi sa kaanyag ni Inday Kabkab, di ba? Mura siya si Barbie Fortesa, no? 1, 2, 3.
So, so abangan ninyo ang sayaw ko nun Inday Kabkab, musayo siya og budot. Oh. Ipakita ni Inday Kabkab ang iyahang talent. Mukanta. Dawa kay talent si Inday Kabkab, uy mukanta, musayaw. So again po. Timing kay kinakuhan ba? So once again, ari na mo diri kay ang mga tao nagpundok na. Pa shout out Jubic and Michael Jan. Nanood ngayon, Gadi Cross for Australia. Jennifer Byran. So once again po, Grand Fans Day po sa ating maanyag nga si Inday Kabkab. Kumusta ang experience nimo dahil sa Davao? Grabe kayo ka mga buutan ang mga tao diri sa Davao. So far, asa naman ka nakabisita diri sa Davao aside sa Davao City Hall? City Hall, Kusina Davao. Asa pinangato sa Deka Homes. Oo. Tapos asa pa? Diri sa buffet. Oo, nakahungihong ko nga gahapon nangadto ko sa Gmall. balay ni Tatay Digong, nangadto mo. Balay ni Tatay Digong. Oo, kumusta man ang experience ngadto? Okay ra? Sa balay ni Tatay Digong? Well, 42 ka tawo na ang gihunungan. Ay kami naabot sa balay ni Tatay Digong. Kay daghan kay mi gipangutana kung asa dapit. Ang panang gipangutana wala pud sila masaywan. Sa tanang ni suporta ni Inday Kabkab dinhi sa Davao, daghang salamat kaninyong tanan. Especially sa lahat ng silent sponsors. So, itong interview ang mga fans ni Inday Kabkab, arita magsugod sa dire. Dear, ikaw jud akong unahon. Unsa man jud ang imong ganahan ni Inday Kabkab? Ang kaon. Kaon. So, Kaon sagbot. Kapila naman ka? Hagunoy daw, hagunoy. Until when ka nag-follow ni Inday Kabkab, dear? Dugay na, uy. Dugay na kayo, no? Ulahin na ka, katulad kita, kitang ka. Ikaw dong, kailan ka ni Inday Kabkab? Kailan ka ni Inday Kabkab? Ay, millennials, magudit siya, uy. Kumusta naman? Basta ni imong mama, kailan ni Inday Kabkab dong? Kailan, ha? Ila si Inday Kabkab doon lang. Inday Kabkab, kumusta? Asa pa may lain? Kani, oy, kumusta? Hi. Mga followers ni Inday Kabkab. Sa kong mga Taga-asa man ka, dear? tagama ako. Since when naman ka nag-follow ni Inday Kabkab? 2 years na. Oh, musayo ba karon Inday Kabkab? Musayo ba ka kauban Inday Kabkab og budot? Let's go! Go! Ayan. Diri dahan kay daghan na kayong tao. Kaning tanang tao diri mga followers ni Inday Kabkab. Thank you so much for coming. So mga fanatics ni Inday Kabkab. Ayan. So once again po, maraming salamat guys for coming here. Atong ipahinungod kining live para ni Inday Kabkab, the woman of the hour for today. Uy, day sayo na, day kailangan kayong tao, day. Go! Ladies and gentlemen, people of the Philippines. Pinakanta mo kung kuha ulat sa. Sige, paandaman na. Asa na si Glenn, yung kameraman. So, naadyo ni kuan si Inday Kabkab, naadyo sa vlog team. So once again po, maraming salamat sa sumusuporta sa YouTube channel ni Inday Kabkab. So Salamat you can kayo. search in Inday Kabkab sa YouTube and don't forget to subscribe and Siyempre, hit imuhasat. on the bell para every time po na mag-upload siya ng bagong video ay ma-update po kayo. Thank you so much. Po, dahil mo kalimot. Don't worry about me. Unahon na ito si Inday Kabkab kay ay, lauwi ka na. Salamat kayo. Maestra naman siya. Oo, so unahon na ito si Inday Kabkab in town kay naanap itong Juniora Inday Kabkab. Hi baby! Alam, ang cute sa baby. So once again po, daghang kaayo og mga supporters ni Inday Kabkab. Inday Kabkab, kung mulansar kag mayor, asa man kadapit mulansar? Lansar ko Mulansar kag mayor, give it a chance. Nya kay NPA pa man ko karon mga bay, no permanent address. Oo, sige, okay lang na Siguro day, kung- magpaabot lang ni. Oo, tugutan ko sa Ginoo kung asa may tungtong ako mga tiil. So mulansar jud kag So mayor dito na day. ko mulansa do. Kuan sa im sugod sa ko barangay Tanod. Barangay Tanod sa daw. Ayha magkuan mo sa councilor dayon adto na din sa kapitan. So once again, daghang salamat Inday Kabkab. Wala jud mo gi-fail ang imong mga followers diri sa Davao. Salamat. Ni ari jud ka for them. Yes. Oh, it's just honor me too. Salamat ang kuno. Sayo na. Salamat kayo. Sayo na. Nya ra kayo. Oh, nya ra.
Na-miss na ko ang Davao. Pa-shout out Aluna from Saudi. Hello po Aluna of Saudi. Cynthia Rosales. Nice bag nimo Inday Kap-Kap day. Nice imong bag day. Thank you! Sponsor asad ni. Bag raid sa tabi. Unsay sud sa bag? Sponsor. Oh, sige. Gusto niyo mag-bag raid ta? Wala nga ni sulod. Oh, dara. Cellphone. Cellphone. And siyempre wallet. Diyan ani mo kalimtan imong cellphone no. Kani nga wallet hinatag asad ni bay. Pakiingon kay Inday Kap-Kap Dumingag puhon. Dumingag puno day. Dumingag. From May Molina Gicole. Okay, Daisy puhon. Tikmon, Inday Kap-Kap, love you, God bless. Salamat Love you. kayo. Sa lahat po na nagmahal kay Inday Kap-Kap, maraming salamat po sa pagmamahal Maraming niyo. salamat. Thank you for the love. Dagang salamat. If you love me like you tell me. Daycha, regards kay Inday Kap-Kap, kiss Rebound lang. mo siya para sa akin. I-kiss mo mama mo para sa kanya, Diego. Oh, kiss mo daw. Sa imong mama. Kiss mo daw siya. Eileen, shout out Eileen Hassan and Paul from Denmark. Eileen Ersito Oy, Angela, Gustaven. interview jud ka ba? Kinsa Di- si Angela? Dilia Torres, Dilia Rabo. Nag-comment dire. Dilia Laboratories. Hoy, Angela, na-interview. Di kailan ka ni Dilia? Dilia. Kanis. Hoy, Dilia. Ari na, Dilia. Sa Manila na, nasa Manila. Sa Manila din siya, dear. So once again po, it's an honor for Inday Kap-Kap na pinuntahan talaga niya tayo dito para Salamat kayo. It's my pleasure. Nagmisa. Charot. Munong sa amin kanina nagmisa. Nagmisa dahil. Misa pa. Gabaan niya pa dahil. So once again, happy Easter sa inyong lahat. Sunday sa inyong tanan. Sa lahat po ng mga Filipino worldwide na nagpa-follow po sa aming dalawa, maraming salamat po. Buhi pa jud hantod karon ang kaldero ni Ate Charing. Huwag niyong kalimutan, subscribe po sa mga hindi pa po nag-subscribe sa YouTube channel ni Inday Kap-Kap. Kaldero. At sa akin na rin po, Ate Charing Official Vlog, thank you so much. Kung wala kayo, hindi po magiging successful ang aming mga YouTube channel. Yes, Although, correct. we are an amateur YouTuber, but then again, papunta tayo sa pagiging big time. Sana no? We're aiming for 100,000 plus subscriber Yes. this year para matanggap po namin ang aming first silver button. Button award So, sa YouTube. hindi po mangyayari 'yun kung hindi dahil sa inyo. Kaya Yes. hanggang may Facebook, hanggang may signal, hanggang may may wifi, Go, go. hindi namin kayo Hindi. bibiguin. Itong Hindi. lahat na ginawa namin ay para po sa inyong lahat. Kaya love namin kayo. Yes, Sa lahat, of course. meron lang akong sabihin, sa lahat ng mga bashers namin, punta tayo sa Crocodile Park. Kakakain ko sa Crocodile. Joke lang. I love you. Itoklon mo na Ate Charing dito. So thank you so much po. Ang dami na nila. Basayo na dahil. They're waiting for your dance. Itang duha. They're waiting for your dance Itang duha number. biya ang magkuan. Basayo. Bisam tayo nagmisa pa yung taong dahil. Oh, nagmisa pa man sa paabot tagamay no. So ayan, Oras okay ba? Hello. Dali bayot. picture sa ta, dali bayot. Sige, picture. Dali bayot Picture. ta. Palug sa kuha ni Darling V. Dili, ibutan na diha dahil. Sige na, mag-picture sa tao. Sa mga... Asa mo mugikan dahil? Hindi harap ko sa bangada. Nisimba na ka? Umara siya simba. O ayan. So mga fans ni Inday Kap-Kap. Oh my God. Sige, picture dahil. Kuhaan ako balik sa kung mag-review. Mag-review for skills test para sa Korean language. Kay, kuhaan mong good to siya? Nalive ka? Oh yan, naka-live. Hi Jake! I miss you! We love you, Inday Kap-Kap. Daisy Tikmon, mga idol namin dito sa Japan. Busy pa kasi Kap-Kap. Busy pa. Mga damit inyong. Kami tananday. Uli ko ani siya. Group picture, sige. Ikaw ba yung manager da? Ikaw ingon. Ha? Kinsa man? Si ma'am. Niuli og tagom diye. Niuli og tagom. Nagikan mo kog Cebu. Wala naman kaniuling sa inyong balay. Wala na ko niuli kay ngano busy kay kuday. Nakasabot ba na akong mama? Kay dayok ang balay day. Uy, purting kapuyan to muuli pa kuday. Musamot ko ka stress tulo ka oras. Oh. O sige. Alin na mo, alin na doon mo, doon. Alin ka daw. Alin ka daw. Sabat mo. Lingkutan. Uy, alin mo yung mo. Third. Picture na. Wait lang. Diri po ha. 1, 2, 3, smile.
Bakit ayaw niya? Wait. Di okay na lang. Parang yan yung news. Dumagan pa, Pings. Pwede isa pa? Grabe, ang ulan ng fans. Sobra. Ulan pa galing mo. Isayan na mo eh. Sige na, go na. Ayaw in town, nag-misa pa in town. Visit pa si Bayon. Ako lang sa mag-shout out. Hello, Ate Girlie. Busy kaayo ang Bayot Day. Ako sa mag-camerawoman diri karon. Napakadiri, Ate Girlie. Ikaw ang tato. Ikaw ang tato ka. Multitask kaayo ang innovation. Ikaw food, ha? Sige ba lang. Bye-bye, ingat. Shout out kay Ate Girlie. Ate Girlie, 25 pieces daw na pack bag, bayong, bound to US man siguro to. Grabe ilang fans de. Anak ka, namatay mo. Si ako din, multitasking. Left and right ang camera. Isa pa'y gusto mo hidiriya sa sa Davao City Hall. Manayaw pa daw ni sila ni ni Inday Kap karon. Nagulat pa lang sila na mahuman ng misa para masayaw na daw sila. Nagulat yun nilang mga fans dyan. Thank you, dear. Thank you, Ako tulog siya di asking. Ako tulog. Murag pilar ko sa akong braso. Ako din. Tulog ko ako. Gugma. Gusto mo na din. Napot sa viewer? Nagwan pa, 800. So once again po, thank you so much. We cannot do anything kay nagmisa pagod sa San Pedro Cathedral. And dili pwede magsyagit-syagit because we have to respect because today is Easter Sunday. So once again po sa mga umuwi na po, maraming salamat. Thank you so much. Because hindi po mangyayari ito kung hindi dahil sa inyo. Hindi Kap is in the house. Hindi Kap nag-fan sign. Sila mo nagperma para na ako. Nag-fan sign. Sino ang basa comment? Anas ko bayabay. Wala lagi. Hindi Kap, dear. Jari Senior. Sige day. Hi to them. Hi! Kumusta? Ayan. This lady here is working at Sangguniang Bayan day, no? Sangguniang Bayan. Sangguniang Panlonsod. Grabe mga bigaten. Ay, sa uwati sa kuwa 8. Delia Torre Labor. Ati, anan sa Dubai, sa ti Jennifer, sa Abu Dhabi. Ayan. Shout out ka mo sa video nga malibang ko ba to? Ito sa kuan sa to teachering kanang Asa day? sa Subat sila tanan mo kauban. tissue nga kuan tanan sa ba to kauban tissue mo? nga sa to tissue ang gamit nimo Nga dahon-dahon oy. Dahon day sa mong bukid day. Organic nga Organic daghang kay sa tissue sa organic nga tissue today. Balin daw to dito kay ang ingon ba daw kay at bang sa city or bati na mga followers dito Wala ni uwan. Taga let's go dear. May unang sige. Hi dear. Hi. Shout out. Day hindi Kap. Hindi Kap.
Shout out sa... Yes, di pwede. Oh, basahon ako na. Kunayo na taday. Nagsigidjug ko sa imo. Pasensya din. Pasensya gagawin kay. Shout out rin Pasensya na jud. Gani pa dayong padung ka matulog. Oo. Pasensya na jud daghan kay mong message nako. Piti Nya mo jung daghan na. kapoy ga kay mag ayan di na ako nabasa yung message niya. Ayan, nandito na talaga siya. Taga-asa man ka, dear? Vista Verde. Lulu dito, thank you. Nabasa jud ay. Taga-asa man ka dapit, dear? Just may Vista Verde. Vista Birding. Asa man dapit? Di ko kayo buwasan na dapit. Sa airport. Ay, unahan sa airport ra. Ayan. Live no? Dear Oh, na. live ni dear. Yema. Isuot yung pangalan kay pasalamatan na mo. Manggiog. Wala mo nakalimutan pa gid. Layo. Abbreviation lang yung Naghang ka kung dates dahil. Asa man ka gikan ka Dubai? dili akong Ah, bata. imong anak. Ngalan ni. So, karon nagsulat pa si Inday Kabkab para sa mga pasalamatan niya sa lahat ng mga fans na pumunta dito para sa akong auntie ha. kanyang Nang luod na baya jud siya. i-appeal jud na dahil. Sige daw siya comment sa imuha, wa jud daw ka. Tarungan nagsulat para tarungan nagsulat para matarong ko nagbasa ni Inday. Kasi malibat ko ni Oh. Ako ang ate Telma makanda kay kuan kaysa sa imo. Hello po dear Telma Bakala. Asam na siya karon day? Naara nga diri. Oh, nasa buhangin. Asa na diha nga live o diri? Hi dear Telma Bakala sa Buhangin. Pasensya na. Hindi ka dumating doon. Yung ano mo na lang kapatid mo day? Hi dear Telma Bakala. Thank you so much. Stay healthy always. Yan lang. That's my only line. Walang iba. Kasi wala naman ako. Thank you. Oh yes dear, thank you po. Dear Telma Bakala once again, na kapatid niya. And ito, hindi ko daw na talaga nabasa yung mga comments na pasensya na talaga dear. Ang dami ninyo. Pero ang importante, nagkita tayo dahil. Oo. Ali day, picture sa amin dahil. Pwede po mag-selfie. Yes day, selfie ta dear. Selfie ta tulo ni ko ano. Go, day, Kabkab, where are you, day? Busy pa siya, day. Abi ka dito na. Okay. Busy kasi Inday Kabkab, super busy. Day, kani day. Dali bay. Kadali len. Sulat sa iyong ngalan, Bi. Sa akong kuan. Shout out ako. So once again, sa lahat ng mga followers ni Inday Kabkab, you still have time. Come here at Davao, in front of Davao City Hall. Nandito po kami sa stage. Ayan po si Inday Kabkab, in-entertain po niya ang lahat ng mga followers niya. Maraming salamat po. Sarayap. At chat, please to guys, Inday Kabkab. Bawal. Naman, wala na may ulan. Kita na yun. Kita yun. Bawal. Oh, okay. Okay. So, dili pwede. Dili na mga napatulog dire, uli na ko balay. Oh, sige niya. Karon bawal niya mo gibuhat din. Istorya live man dai ka oy. Okay na ang klante. So, mga malin mi dito. Bawal daw kay. Wala na may ulan. Ganiya exempted Okay na, pa okay. kanay ulan. Ulan. Sino kasi si Tiol ka? Tara. Yes, dear, go. Yan na kapatungan na to si ate. Diri ka, dear, diri ka. Tarik rin ang len. Hingaw ka sini ay. Oh, init kay dear. Ako pa, dear. Lagi. Ano ako mga idol? Akong Inday God bless kay. Apil ka, apil ka. Dito. Manghawa na ta dire kay di na daw ni pwede atong gihimo di atras ta dito. Wala kay ang katong ganina day nag-uwan exam okay ra daw. Karon kay wala uwan di ko na ni pastanbayan dire. So, ano ta dito tara. Thank you dear. Tara. Oh, imong ko thank you dear. Ado ka dito, ado ka dito manayaw. Ayaw mo? Ano ka na? Tara. Dari ba dili? Pwede ra diha day. Ito na lang dai kay dito di inyong ingo nang uban ninyo mga Pero makita ang Davao City Hall no. Ali na.
Ano di na kuy ka? Mag-apang jukog ka ng Budok. ambing ka. Wala ambing ka day. Wala man jud ka kaadto. Gadto ta kag airport day. Uy. Susunod. Punto ka ayo de. Oh, katong nagkuan kog bingka day na daghan kito nga bingka. Na-delay. Na-delay ko ato. Na-delay ko ato. Pero naa dyan nga adto mga kuan pila sila kabuok na po. Ang mo kita ganan. Oh, alangan. Lindag ice cream. Oh, kana ay kana. Itagaan na namo. O katong isa dito. Oo, katong sinane o katong ni kanta. Kanta katong. O ni kanta. Asa mo ta day? Dito lang ta manayo okay di kay kuan. Kana makita ang Davao City Hall ba? No. Wala na picture ba sige mo tong followers tanan tara ko. Ladili uy, sure ba? Dito lang taong. Diri ta agi. Followers dito nangawala. Kapag mo yung line di ay. Diha ba ako ganun ka ulion ako dagan din ko dito sa yung boys. Time sa day. Day. Adto ta manayo dito oh. Asa diha sa ibabaw? Oo, kay murag diri ba kay murag unsay pangalan ay murag. Ambot, pero mas nito makita ang City Hall of Davao ba? Oo. Tara. So ayan po mga fans ni Inday Kabkab. Mga fans ni Inday Kabkab nag-as in. Once again live na live tayo dito po sa Davao City Hall para sa Grand Fans Day sa nag-iisang Inday Kabkab. O di ba? Busy kay Inday Kabkab. At maoni ang mga fans ni Inday Kabkab. They are all very excited for this day. Ayan po, alas Inday. As in, ayan, nakapunta na talaga siya dito. Hindi ko na ay, hindi Kabkab ba? Papa, siya kainong. Oh, di ba? Dalagang Pilipina, yeah! Yeah, Dalagang Pilipina ni Oy. Oh, ma. Napagtong na tayo, sigla. Tara, adto ta dito na. Steak ug balay. Dara si Kuya ay. Ang imong video kuya sa YouTube, pila to ka views? Murag 25,000 views. So, maraming salamat po. This is Kuya, yung feature namin sa Valentine's Day special courtesy of Tess Adamos Kremski of USA. As Kuya. Palit na mo sa ice cream ni ko. Lami kayong ice cream mo. Pakyaw. Sa sunod Kuya, pakyano na mo. Tagpila ni Kuya, tagpila ni kaning usa kay ngani. 3,500. 3,500 bet. So, anuhin natin, tulong natin si Kuya. Kasi nung time na feature namin siya sa YouTube channel ko, nagsilos man ang kiyang asawa. Uy, sabi na, pinagpalit mo ako sa bakla. Joke lang Kuya. Sige na, let's go. Mga followers ni Inday Kabkab, hello! Ayan. These are all the followers of Inday Kabkab. Maraming salamat sa pagpunta kahit umambon, pero hindi ninyo binigo si Inday Kabkab. Thank you so much. So ngayon, ang inaabangan ng lahat, ang pagsayaw ni Inday Kabkab. Mani mo si Inday Kabkab. Musayaw ko dahil. Ang pagsayaw naming dalawa ni Inday Kabkab. Ano ba nito kay busy pa kasi Inday Kabkab dahil. Inday Kabkab is now busy. Look, Inday Kabkab. Musayaw ko dahil. Sige, musayaw na lang ko dahil. So magbasa muna tayo ng mga comments. Jin Roman, pa-shoutout naman Inday Kabkab watching from Hong Kong. Ayan, busy po ang ating Inday Kabkab. Ano yung tatay o iring? Ano na ito iring? Itong ipalaya sa itong iring, ibalik. Gani ni balik jud ay nangita jud sa kumbaho. Ang iring bayot among gilabay Asa sa man? Pikas Baryo. Unya. Tinga ko kinaugman na naman sa gawa sa pultahan niya. Lagi- Ana naman siya. Wala, ungo na to dahil. Nagkita ng gudni sa mga idol. Wala, uy, mga... Dili pwede friends lang. Idol talaga, parang Hello Ate Charing, nagkita na jud biday, Mary Ken. So sa lahat po ng OFW worldwide, ayan po Inday Kabkab is here. Sige na oy. Sige, tara Manayaw na, na kay. taday. Alas 5 naman doon ay. Tara manayaw na mi tara na. Ay, dili man daw badlungon. Okay man diri. Kay So dili these man are daw all the badlungon fans mga- of Inday Kabkab. They are all many. Bawal yun sa estate. Bawas sa stage dahil. Kami sila palis. Si Inday Kabkab, umsa man yung masulti dahil. Nga nagsunod-sunod yun ay mga fans daw. Grabe kayo, salamat. Thank you so much. Meeting din bayet siguro ka sa Dito kayo masayo to. Dito to. Malik. Pasada na lang tabayet. Pasada na lang. Pasada. Mamalik ta uy kay. Mamalik ta di kay masayo-sayo to na sila nag-ampo. Gabaan ta uy. Dali dito.
Hindi mo. Lagi mabilor. Lagi na bilog ko ari ra ako para mo kita ko mo sayo Inday Kab-Kab. Ha? Tira ba inita ganina? Mao jud ay. Dito ta oh. Dito. Ato na agi na sa dito basta makitan ka dito ba na kay kuan dito followers. Asa dapit Niya mo ulit lang. mga bata magiging sila. Ha? Nag-make up as Inday Kab-Kab. Usam ka nag-make up ka? Swalo. Doy kay namo ginag-ampo didto niya. Ay sorry. Unsa nagpa-picture pa? Ha? Unsa dong? Kuan. Wala sila kuan siguro dahil simbahan. Ito na lang pa. Sa stage na lang jud. Paingon oh. Asa man? Tulo ka buok. Sa isa. Patot kay kanya. Lagi oh, di ba? Grabe jud ang mga udaghan jud kay fans Inday Kab-Kab diri. Grabe jud ang Inday Kab-Kab no. Sikat jud si Inday Kab-Kab diri day. Corda Villar de Lorena Galvez Bella. Hello Inday Kab-Kab and Ate Charing from Israel. Live viewers now is almost 1,000. Asa na ni Dapita? Oy, Perla, Lorian Toblak. We are live here in front of Davao City Hall kung saan wina-warm welcome po namin ang nag-iisang Inday Kab-Kab kasi siya lang naman ang woman of the hour for today. Actually, ngarag yung mukha ko. Wala pa talaga akong tulog straight from Cebu. Ayan. Ayan eh. Nangandoy. Wala sa gunit sabi ka ko videohan bit. Ako. Tapat. Oh, asa mo Ako ka? dugay na ko nang andoy yung mga kita. Asa? Okay na. Dugay na ko nang andoy yung mga kita ko aning dong ani dong naman ni. Kay ngano? Kailan mo ko'y mahal? Ano man si mahal nimo? Kay ngano? Sige siya ari diri niya na ako daw na marking sa unahan. Hindi gyud na ko siya mapsa nagkaon diya sa inasal. Wa ko. Gisagi ta kaday. Igaya kita ka. Wa ko Jollibee, wa ko na ko mapsi. Karon na lang gyud kay nagset up man gud mo oras tama man gyud ang Yes, yung dear. Oo. And this is because of Inday Kab-Kab. Anong fan mo para niya? Bayan pinagsan. Huh? Ganahan lang ko kung kaon siya. Kada kaon ko magtanaw ko siyang live. I-review na ko yung live. Thank you, dear. Thank you. Thank you. So once again po, hindi. One good. Dapat ba ako yung Stay healthy. pero nag-maintain ko good. Kuan lang, Jude. Stay healthy lang, Jude, ka, dear. Oh. So once again po, hindi pa po tapos ang aming shooting para sa grand fans din Inday Kab-Kab. Ali day diretso ka di, ali dirita. Ako tani ko anon uy time sa. Naon ba? Adara. Di pa siya wala sa bukid day uy lang. Diri ka. Naa dito diri ana. Hala ang mga fans Inday Kab-Kab. Si Glenn, oy, para may lang ba? Oy, kang cameraman ni Inday. Instant. Sabi sa akin mag-picture taking sa amin. Photo opportunity with Inday Kab-Kab. These are all her fans. Sila mo, ba na mo muna yung taon ni Dong. Para maka-appeal po sila, oy. Diri ka dang. Diri ka kay nag-live ya ako. Uy, kaldero sa Jud. Okay. Salamat, abangin na lang yung mga picture. Ang tuwa na yung Ay, dili na lang sila manayaw, oy, kay kita naman. tanaw ko mo sa musa. Ayaw na sayaw, oy. Uday, maubay na nilang giari Inday Kab-Kab. Ayan. Bitaw dayo, oy, para maligaw ang audience. Sige na. Inday. Asa mo ta mo sayaw dapit. Kani amo pagsayaw ha, this is just for vlog. Pero dili mi ka ensure nga naay perfect music kay copyright manggod. So ang kani amo pagsayaw mura siya impronto. Nalagi na free. Wala na. Oh, let's go. Wala na. Naingon siya kung mga pisa. So uy, salamat kaayo ha mga Inday, mga Indong. Salamat kaayo sa pag-anhi in town. Salamat jud kayo. Salamat bisan og nag-uwan. Lagi ulan. Ulan init na sila. Salamat jud kayo sana. Utang po namin sa inyo ang pagpunta niyo rito. Maraming salamat po talaga sa pagsuporta sa ating pinakamamahal na Yes, napay ni Inday abot. Kab-Kab. Napay ni abot. Napay na abot. Mato na lang yung tugmaag yun. Umato kag ma.
Uy, maupod na ako. Ako yun. Mato yun kung maa. Kung wala ko, kuwata mo nakitaan. Mato yun. Sige na, manayo na. Ingon nga, mato ko sila balay. Dito sa eskwelahan. Nakadumdum ra ka no, ato ra ka dear. Kuan, dito sila sa balay magmukbang. Oo. Turmeric rice. Di haman sila sa kusina, diba? Oh, actually dear, wala na lang minangadto. Gidala na ako akong turmeric rice. Actually naapa dito ay asa to dapit. Nadi ay kana naapa na sulod. Kaya po daan ang kamera. So ayan po, asa naman to si Inday Kabkab dara picture. So bagong dating, ayan si Elo. Pictures Donglen asa naman? Lagi dito sa lagi. Tara. Oh, ato to sa taas no. Sa taas no. Kato sa nato dire. Kato sa nato. Ito rang cameraman ay Si Angel. Asa naman to? o pasensya na ha kasi malulubat na po tayo. Oy, dara si Angel. Dura Angel. Taon kung wa ni tingog. Inday Kabkab Juniora. Bliss tita ali. Bliss tita. Bliss tita bliss. Oy, kalo kanay sa imong hero kana jud ako. Sam ka na bakulot Mga lalaki dai. Bili na ko sa Cebu. Palug sa kuan ni Davey. Kay, bukod naman kuno. So mag-focus na sila. So dito kami sa dito sa sayaw. Ay, Ha? daw, mangutana daw ko daw. Oh. Ay, sayaw lang ko dito niya. Pwede raman no. Dali ra man good, dali ra man good. Ang abroad eh, saon na lang. Umaod yun. Kaya mo. Sorry sa mi Glenn. O sige, apil ko budots di. Tamang apil na tagbudots. Uy, para daghan ta. Dahil ipulihan ako dyan sa kaldero dahil. Oh, thank you dear, salamat. Kameraman. Ali bi, asa naman ko ali apil diari. Ali Jill. Apil bi ali bi. Apil na to the Angel, apil na. Apil sige na. Bilisan na bi. Bisa na imong kuan bi. Iapil na imong kuan. Di lagi na ako nadalaon. Iapil na imong kuan dear. Iapil. Apil ko apil. Apil. Dito ka. Ay, mana na si nanay. Picture na mi. Kinanitanan, salamat kayo. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyong lahat. And once again po, ayan. O sige na, pasayaw na. Ingon dito Oh, magbudot sa gina. Budot na dali na dahil. Budot. Sige, naay magkuan mag-introduce namon duha ha. Gunit sa Ariday B. Okay raman no? Isa man, mag-live pa ka. O mag-live pa ko dahil magbudot. Paala na nay. Ay, ano na lang. Kamo na lang magtukar diha. Huy, nabi ato yung nagsimba. Wala na humanad. Bawal man daw sila dire magamit og kanang amplifier. Anong murag sounds ba? So, once again, ang video namin na budots, this is just for our vlog purposes. Hindi po kami gagamit ng sound kasi po, meron po tayong tinatawag na copyright. So, itong budots namin na sayaw, this is just i-edit pa namin ito Pan-fan lang niya. para Lingaw lang. oo, this is just for fun. So wala siyang para siyang impronto. So if you guys want us to see in dancing, Imagination na lang ninyo. Dili pud sa ko ano. So, sige na doon. nakuha naman ko. So once again po, thank you so much. Itong pagsayaw namin ni Inday Kabkab na inon para ko dai. So itong pagsayaw namin ni Inday Kabkab, this is just for entertainment. Barely entertainment purposes. Hindi po kami gagamit ng music kasi po ang music po karamihan sa budot sa YouTube ay copyright. So darating din ang time na meron din kaming copyright. Alam niyo pag ano yung copyright, magbabayad po tayo ng abogado. Wala, uy, dako na kitag bayaran dahil. Sayaw na lang tagay. Ay, okay. Katong itong taga-buhol nga vlogger mag-asawa. Sino tayo? Go! Inday Kabkab! Inday Kabkab! Taga-asa ka! Di ba kung kabaloy ba yung walk? Ay, magpiliin ka, day! Magpiliin na, ano na yun? Langkad ka, day! Anak! May anak ka rin. Ganun muna kag mukyo-ukyo, day, anak. Bilang ka rin. Pak, anak. Tapos, anak. Pak. Go. Bilang ka daw? Anak. Pak, Ano yung tutorial? answer, day. Sige daw, uy. Go. Wala sa kong bunit. 1, 2, 3. Hindi gidon na sounds, no? Kami na lang kayo mag-awit sa sounds. Butangin na lang sound trip, patya na lang rin. Isa may naikuan din, ha?
Kinsa may naka-LTE siya. Nag-live bang ko. So we are now live. Usap na akong live din nagkuan na namo, nagdikit na nako. Ayun atong badyo doon. Kala bitaw gago. Sino impronto na lang guys. Pwede nagtiniil mangita Hindi okay ka ra. usapan. Okay ra man kay magbudot. Ay, Ate Charing dito sa Davao City. ay pagdayang-dayang na lang mo. Our good. Paka-awar man tani dai kap. Dili nagtanaw. Pagdayang-dayang na lang mo be katong pinaana mo. Oh, dayang-dayang ana. Dayang-dayang ganito. Gari dayang. Ang pilas pa na. Chat sa katabay, chat na po dai. Katsa na lang. Nagkakampot ako blokong dai mo. Dali man ko dai uy. Asam ka may kamera uy. Hello dai, mo tag nas Jimmy dai. Sorry din ganay. Murag pa na to sakto na to. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Thank you so much. Salamat kay sa tanan. From the bottom of our hearts. From the bottom of my heart, Maraming my salamat heart, po. and my mind. Sa lahat po ng followers namin worldwide. Thank you Ay, so sa much. diha. Pag sinilas na daw, be. Basing matusok ka. Live pa today. Oh. Nag-live pa dahil Live pa me. today worldwide day. 1,000 na. 1K. Oy, day gisingot na jud ko day. Sige na daw. Salamat kay inyong tanan. Once again po, thank you so much. So, para po sa mga followers ni Dekab Kab sa YouTube, please, Ipaningot sa yung hindi pa po kumayo. naka-follow, please, follow Salamat her. kayo. Dekab Kab, and please don't Follow sa forget ninyo sa Ate to Charing. hit the bell para every time po na mag-upload siya ng bagong video ay man-notify kayo. Once again, Like na lang. thank you, salamat. Thank you. Salamat kayo. Amo na Okay na ba lang. ito? Sayaw. YouTube channel. Tipo the last time ba yun? And sa aking YouTube channel naman, So much. don't forget Ate Charing Official Vlog. Salamat Don't kayo. forget to hit the bell Salamat. on this side para po ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Once again, thank you so much. Salamat kay inyong tanan. Bye. Thank you, dear. Thank you. Ate Charing, Thank you. Salamat kayo. Thank you so much, Dekab Kab. Maraming salamat po. Bye. Thank you. Kayo, ay. Maraming salamat. Thank you. Thank you so much for coming para po sa kasadya ni Dekab Kab. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. We're live here at Davao in front of Davao City Hall. Agay. This is Inday Kab Kab Junior. Gikapoy na yung taon ni siya. Uy. Sige, Ngayon, bagong naabot dahil. Glenn, alik, Glenn. Thank you so much. Once again, maraming salamat po sa pag-subscribe. Demi sa City Hall of Davao. Dali, kinsa to wala ka picture, ali. O picture sa, katong wala pa ka picture ni Inday Kab Kab. Yata niya sa Kaasa mo sila nakita dito. O nakakita na juga day. Ay, wala ako nakita ato di mo maano. O ato jud maaday pa imna sa Ato kubing. din ko kay katong Thank you, nagbaktas. dear. Uyor ba kay ka magbaktas kay gikan simbahan paingon dito sa eskwelahan. Oo, tama. Tapos pwede ko magbaktas gikan sa Matina, padung sa Bangkiruhan. kami sa Uy, tama. Diri, day. Uy, diri. Umunang din. Tawag din. Atubangan. Atubang sa ano. Dito tayo lahat, dear. Sa mga fans ni Inday Kab Kab, dito tayo lahat. Isa pa'y wala. Sa iyang cellphone. Isa pa'y wala. Ang ang background si Tihon. Sa mga fans po ni Inday Kab Kab, pagkatapos nila, dito tayo lahat for a photo opportunity. Nakanindot sa kuon. Sige, day. Diri o diri day kanyo, ha? Dili sa Glenn. Kaming duha pag sige man kaming duha. Unya na ali sa diri. Lubat na jud ko. Sige, 1, 2, 3, smile. Sa YouTube ni makita ka. Okay. Dito ta diri ta. Family picture. Family picture. Oh, lami. Nil ajag lasa pero very healthy. Kinanglan. Naman ako ay naman may dagar uno dito sa buko. Day Kab Kab diri ta. Dili daw mistunga. Sige, Diri ta, day. Luyo. Okay.
Sige. Puto op sa mi. Okay. Thank you. Salamat kayo. Thank you guys. Guys, thank you so much for coming ha. Stay healthy always. Salamat kayo. Salamat kayo. Paningot na kung maayo ba. Salamat. Thank you ha. Bye-bye. Thank you. Thank you for coming day. Yes. Ali picture ta. Sino nag-picture ba? Kana makita ng kana makita go. Thank you dear, thank you. Yes dear, sa akong i-video, sa akong ingon. Wala, ipay. Hello. Hi! Nagkita kami dito. Hi! Taimi Kikoy, YouTuber din. Sa YouTube channel mo. Taimi Kikoy. Taimi Kikoy. Tami. Tami. Time sa i-delete na. Tami Kikay. Kikoy. Hi, Tami Kikoy. Thank you so much for coming here. Bisita po tayo sa bahay niya ha. Kamsahamnida. Thank you dear. Hala, Korean. Sabaw siya mo Korean. Hala, papa. Na siya anak si Picture kayo, picture Tami kayo. Kikoy. Please subscribe him. Ali papa. Picture. Hala, papa. Ang mga anak go. Thank you. Yes. Pila na imong subscriber dong? Mag-11 Mag-11 ko. Wow. Nagkapalo ko sa PPM mo to kabantayan. Mudrogan kay mo PM na ako dong unya. Naku, question sa imo Go. ha. Di ba kuha naman ka sa card na kagadaw sa Oo. doon? Ay, may 22 siya musulod yun. 26 amo Ay. 26 amo dong. Adi tam sa dara ang nag-manage akong YouTube ay. Ah, Hi, Day Alisa ra good dear. Good dear. Picture sa mi Day. Nangutana siya ang Ako po kung cellphone. palug sa dear. Kaya kung bilbil. Ay, ari dear. Picture. Oo. Thumbnail Day dito sa among YouTube. Thank you dear. Thank you ha. Ingat, God bless. Kung ano say, nasi pangutana Day every unsa ko nung adlaw mo sulod ang kana YouTuber sa siya Day Tami Kikoy. Ali dong. Dong mo ni nag-manage sa akong YouTube account. From Google AdSense to your account from nana sa 22 to 25. Pinakadugay jud is 25 nana na sa Western lang ko. wala man ni western ko. O basta ko lang dong laban lang. Hinay lang good kaon lang. Dugay, 2013 pa. Sa tip imong kuandong. Tami Kikoy. Tami Kikoy on YouTube. Please subscribe him. AdSense. Ah, About AdSense. AdSense. Saan siya, Day? Kailan ka ni Day? Katod ako ikaon ba? Katod ako magkinamot ba? Ayan po. Asa mo gikan na Simba mo? Simba mo gikan? Ali, picture lang. Hala, kagwapa sa anak. Gwapa kayang anak ko. O sige na, kanalubat na ko. Thank you. Thank you. Ingat ha, ingat. Stay healthy always. Thank you, dear. Thank you. Ana lang. Hindi kap-kap. Yes, Day. Nga, gwapa. Di is hindi kap-kap. Uy, kasi kang hindi kap-kap. Di Day. Hindi kap-kap atong kuan. Ayun mga followers, hindi kap-kap. Maraming salamat for coming. It's such an honor for her na i-welcome natin ng ganito para po babalik pa po siya dito, di ba? Dami ng followers dito. As in, busy. Hi! Ayan. Mangunawa ikaon ha? Mangunaw ikaon ha? So sige na po, lubat 5% na lang po yung battery ko. So once again, thank you so much for sa mga pumunta dito para makita po kaming dalawa ni Inday Kapkap. Maraming salamat. Okay na Day, gikapoy na kong storya Day. Naaman sa ko dito. Yes, Day, go. Thank you, Day. Yeah, it's an honor for me. Thank you. Stay healthy always. Salamat. Sige, Bye-bye. Gaan naman eh.
Ano sa man mo? Apple man ni ako aday. Ay, apple. Amansanas. Kuan sige lang, okay lang, okay lang. So sige na, bye-bye na. Si Inday Kab-Kab oh. Kaya kay tulog, ikaw Opo, sige, tulog. Kaon ka. Thank you dear. Thank you. Thank you po. Thank you for coming. Thank you for coming. Uy, bayot unsang oras ka nagbiyahe? So magbiyahe pa din na siya sa Santo Tomas. Oo, ugma. Nag-check in na siya sa Dimordi. Ugma pa siyang by early. Ako naman, gikan kog Cebu dear. Kay daghan kay kog mga guest speakers dito. Nagatag bulak ni mo. Sige man ko nag-update baya sa imong mga video. Thank you dear, thank you. Basta ano lang ha, stay healthy lang talaga. One of my advocacy, bakit gumawa ako ng ganito? Because I just want, para nako, makatong na yung mga gipagdaanan. Kaya bawa naman mo, I am a cancer patient. So I just want to help, even in my own little way. Pero ako, dulaw na lang yun akong gidiretso. Oh yes, day, dulaw. Kuan, Dulaw ra magyapon ang turmeric. fresh. Di ko mabitaw na, English lang. So fresh, day, mas maayo. Daghang ka-expert, si tintarang kilo. Oh, sige na, thank you for coming ha. Thank you, salamat, ingat, God bless, stay healthy always, bye-bye. Pero at least taba na ko rin sa una, payat kay. Thank you. Pero okay man ang ano, kanang turmeric na Oh, turmeric powder. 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 Hindi mo ko magtanong siya kan Oh. niya. Ang akong gigamit karon nga yamang bukid. Yamang bukid. Oh, yamang bukid Sa kay may lasa okay. ato dahil itong butanganin mo turmeric na yun. Ang rice, wala ra jud. Lami siya kan. Lami sa kanon yellow o more siya kay atwete. Ang turmeric manggod kung imong lutoon mawala ang iyang smell. Mao na nga mas nindot kung imong Pero iaki. katong bitrot. Ang beetroot na ko wa jud nay lami dear. Sa pagkatinuod lang ang lami ana mura siya og yuta. O, pwede kaayo, pwede. Pwede kay. O sige na guys, teka ha, asam si Inday Kab-Kab. Tora, ako sa ning kuanon ha. Mabalik ra ko dear. Bayit! Uli na may bayit! Ingat. May bayit! Ingat ha, stay healthy always. Thank you for coming. Thank you for coming. Sige, bye-bye. Inday Kab-Kab, hello. I just want to say thank you Inday Kab-Kab. I-end ko na today kaya naglubat na ko. Bye-bye po sa lahat po ng pumunta dito para makita si Inday Kab-Kab personal. Maraming salamat po. Abangan niyo po si Inday Kab-Kab sa Pangingot, nagmaayo. your next destination. Cagayan de Oro City! Cagayan. She will be back at Cagayan de Usa ka Oro adlaw na po City, the city of golden friendship, tama? Yes! So, sige, thank you po and hanggang Daghang salamat. please support po sa vlog ni Inday Kab-Kab. Please don't forget to subscribe her YouTube channel, Inday Kab-Kab. And don't forget to hit the bell para every time na mag-upload siya ng bagong video ay man-notify kayo. Thank you so much. I love you guys. We love you. Bye! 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 Adong kay fans club jud Inday Kab-Kab. Bye! Namagay Dario na may